Dam, masayro ka, dam? Ayun, masayro ko, sir. Ah, sakay ko, dam. Oh, sige, paabot lang, sir, ha. Ano man? Paabot ako duha kay kansi man kayong biyahe ko ron niya isa ra karga, kansi kay sa pamasahe ba yung gasolina mahal ba. Mo nang paabot sa tagduha. Ah, sige, dam. Ya, dam, kung makumpleto na ta, dam, asa mo ko dapitan mo sakay? Asa ko nga plasta diri adapita? Ay, duha man ko diri sa Luyo, sir, niya isa diri sa Tubangan. Dam, pwede ko diri sa atubangan nimo? Pwede man, sir, pero basi ay sige, sir, ikaw na man ikaw na diri, ikaw na lang diri. Dam, pwede ba? Kay ko be? Nagdali ko ba? Oh, ali, diri Ah. sir. Ay, tama tama. Dito na larga? Dili, tama tama, isa lang itong paabuton, duha naman mo, tulo may kailangan diri. Uy, yawa po. Oh. Wa day unsa pakyaw na lang dano ni. Ay, ayaw lang kay kasaban ko sa ubang kuan ba, kailangan tulo jud ang limit ani man na. Sigo ang tuluan eh. Oh, sige ang tulo diri ang isa, duha ang sa Luyo. Ni dam, naisabak ni. Oh, na isa ba? Uy, ako isabak ni. Yo. Ano mo sabak mga ako may nakauna diri? Ana man siya naisabak. Sabak ah. Ayo pag Ako yung nakauna kaabot diri ako dira. Ay, mahal man ang pilay pangayon nimo, pasahero. Ha? Pilay pangayon nimo. 150. 150 oh. 160, 170 na ako isabak. Eh, ayaw na kayo nakauna to 200 na. Hoy, pangyan lang sa kulang patag isa. Wag wala Kulang pa rin sa Ako amo. dia ingon ka ginada. Ako na, i-reserve na sa kuha na diya. Ako lagi na. Ako lagi na diya. Ako nakauna diri. Paghilog ba? Ayaw. Ako nakauna diri. Pero di na magsila. Ah, pwede ba? Ay, Oh. ay isa tama Ikaw, tama yun. isa. Ay, tama last na lang. Last na ka, sir. Mularga na ta. Larga na ta. Oh, tulo Sa na. tayo, sa Ha? tulo ba day? Oh, isa sa tubangan, duha sa likod. Ah, doon sa Pili lang likod. ko. Ay, nay, sama. Ah, sige, pwede. Ay, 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 sabak mga nga ako may nakauna diri. Ako nakauna diri. Ako nakauna diri. 170 bi akong hatag. 170 niya 160. Duha man sa likod, oh. Tama, duha mo sa likod. Ay, ayaw Ako lagi. diri. Ako lagi. Ako lagi. Ayaw lagi. Ayaw lagi. Ayaw lagi. Ako nakauna kanina diri. Ako palabot oy. Pagulat pa Ako pagpili sabak lang mo. ni. Kinsay mo sabak ninyo di kay mag-iluganay mo diri. Anak Sa kay na dam. tubangan. Ako dia ako nakauna kuan nimo. Pero siya bitaw nakauna diri sa Oh. tubangan. Oh, pero di pwede kay. Sa man nga. Di ako Ako man untay mo sabak. la ako nakauna na diri kay na. Siya nakabreaking sa Pirmiro, patay kanina. Ah, di ko mo sakay, oy, basta di ko sabak. Bahala. Ah, di po ko masakay ay basta di ko sabak. Bahala mo ya.